sarap. Sarap ng buhay probinsyano. Ayan na. Istapisan ng lamoy diha kay mag-intro sa ta. So what's up mga tats no, gipaadto ta sa isa ka followers na to kay kuhaon tag ninong. So gabi ko naabot dira mga tats, pag abot na ko diha maone ang nagitabo, nag-inihaway na sila og manok. Og pagkabuntag mga tats, giihaw nila ang baboy og kaning tinae moy among gisugba para ipamahaw kay nganuman. Kay alas 10 pa ang bunyag, sumamaw sa medirag lamang loob sa tinae sa baboy. So ang among gihimo ana gikilawin namo. So bago ko mukaon, akong ipakita sa inyo kung kinsa ang nakapalibot dira, kung kinsa ang nag-welcome sa kuha nga nagdawat sa kuha pagkaayahayan ako ron. Diri na ko makita mga tas, nagtuo ko nga isa lang ang followers nga niadra sa akong atubangan karon no. Halos po deta nun parinti niya mga tas, nakapalo sa kuha, nakasubaybay sa kuha. Og ila kong gitawag kay magpa-picture daw sila sa artista. Uy, naunsa naman ni? Wa ba ako nag-speaking trabahoan ni. So daghan gid salamat yung pagdawat sa kuha. Og siyempre artista na data kay naa nagpa-picture. So mga tats, ingana jud siguro ang maabot sa panahon kung sige tag-antos ani pag-upload na tog video, di ba? Og kay nahuman naman tog tali ang lechon mga tats, siyempre ato na naitak-ang dira no. Pero bago na to itak-ang, ako ipakita sa inyo kung unsa ka tinuod. Oh, mga tats, basta may mo ano ta bot-bot ha. Invitation na. Brad, dili ko kabre Brad. Oh, sige. Invitation card. Oh, matats, klaro na ha. Asa to pangalan dapit? Ano mo? Dara. Sorry, matats. Dili ko basa be kung tinuod ba. Oh. Way lang na may dara. Sumotong bata matats asa to? Ana. Munang bebe, munang mami, sumads na mi ana. Nihana pa jud ang kamera mga tats, pero cute kay nga akong inanak, di ba? So naa nami sa simbahan mga tats kay magampo ta didto kay sugdan na pod ang pagbunyag sa bata. So wala nagdugay mga tats, ang nagbunyag ana ila harapong kapitan. Nakita ninyo kung unsa katagiktik ang lechon mga tats. So nahuman na magbunyag, siyempre moagi sa tag mga lamisa diha, ipakita sa mga pagkaon diha og atong pasalamatan ang grasya pinaagi sa pagampo sa isa ka kapitan dira mga tats nga ilaharapong pastor dira sa ilang lugar. Og katong mga ninang og ninong tuwa sa likod mga tats, wala na ko ni apel kay kabalo ka sa kuha. Mag video sa ata para na ako ipakita sa inyo para mabal-an ninyo kung unsa ang nangahitabo dira. Kung mangutana mo kung pila kabuk ang ninong og ninang, may 5 kabuok. So ang isa diha artista. Matats. Pare nako, mo ni nag-imbita sa tuwa ha. Shout out ni kay. Doon to sa bag ni. So mga kaliwat. Pagita Brad. So i-shout out na to mga tats ang mga kaliwat diya, mga silingan diya, ang nakaila sa tuwa, tanan-tanan, kutob sa makakita ng video ha. Shout out sa inyong tanan. So ato nang sugdan ang paglamoy mga tats kay perte ng gutuman no. So unang-una wala ko maapil dito sa mga ninong og mga ninang kay mga bigatin sila. Matats, kameraman ako. Gi-hire na ko na 1,000 ang adlaw. Si pangalan? Dario Bungan. I-shout out to Dario Bungan. Dario Bungan, I mean. Kamera na Brad ha. Hindi mawala itong mga idol dia. Mga followers. So shout out kay Dario Bungan og siyempre sa kong kumpare nga si Sherwin. So shout out sa inyong duha tanan dia og salamat sa lechon nga perteng crispyha. Hindi na yan 67,000 ba?